isip. So, isgot kita karon sa mga sa kanang covenants, no? Covenants o pakigsaan o agreement, no? So mga to ang isgutan karon nga gabiin no? So sa dili pa, so sa Biblia dunay 7 different covenants nga hatag ang pulong sa Ginoo. Una kaning gitawag nga Abrahamic covenants, na Palestinian covenants, tapos na Mosaic covenant, tapos na Davidic covenant. So ang Dios naghimo siya og nagpakigsabot sa mga sa nation sa Israel. So munang nahulog kining miabot kining mga pagpakigsabot o pagpakigsaan sa Dios ngadto niining mga tawhana tungod kay ang Dios sa iyang mga saad. So patinumanon siya o dili siya bakakon sumuna nga diya sa iyang pakigsabot sa diha gyud siya nga iyang gigatuman. So muna nga dili kita maga-focus diha nga ng covenants nga gihimo sa Dios ngadto sa katawan sa Israel, kang Abraham, kang Mosaic, kang Moses, kang David. So natay gisgutan dinhi kaning covenant of works, nya na po'y isgutan dinhi karon nga kining covenant of grace, no? So usa lang ka matuoran nga atong timan-an karon ay sa atong panumduman nga diha sa pagpahilona, diha sa pagtipig o pagdumala sa Dios, iya kining gihimo diha sa pinakabalaan o pinaka makinaadmanon o gamhanang pagpahilona. So inuman nato. So ang Dios nagpahilo na sa tanan. So nag-create siya, tapos yang gi-create, so gipahilo na niya ang tanan. So muna nga akip na niya na ang paghatag niya sa covenant ngadto sa tawo, ilaw na sa siyang pagtipig, ilaw na sa siyang pagpahiluna. So kining mga paghatag sa Dios sa iyang pakigsaan ngadto sa tawo. So sa ikadusi, ang ikadusi nga pangutana nga atong pagatunan karon mao kini, no? Unsa ang pinasahi o special nga lihok sa pagpahilona nga gipahimutang sa Dios ngadto sa tawo diha sa kahimtang nga kundiin siya gihimo. So ang Dios nag-create man siya sa animals sa uban ng mga creations out of nothing. So atong hinumduman nga only human nga gi-create sa Dios nga naay raw materials, dust of the ground ang gigamit sa Dios sa pag-create niya sa tao. So human nga gi-create ang tao, gihoypan niya sa breath of life niya, nahimo nga living soul ang sa katao, no, nga si Adan. So sa nahimo ng living soul si Adan, so ang Dios naghatag siya og covenant ngadto kang Adan. So muna siya nga ilawang gihapon na siya sa pagpahilo na sa Dios nga ang tawo nga iyang gihimo nga sama sa dagway sa Dios may limitasyon. So may boundaries nga binuhat lang siya nga tawo nga sama sa dagway sa Dios, o nya dili siya pwede nga mulabaw sa Dios tungod kay naay boundaries din ha. O nya tungod niya nga boundaries, ilawom niya nga boundaries, gipahilo na sa Dios ang tao. So muna ang special o pinasahi nga lihok sa pagpahilo na nga gipahimutang sa Dios ngadto sa tao, no? So among the creations nga gihimo sa Dios, diha lang sa tao naghatag niining special nga pagpahilo na kabahin sa pag butang og pakigsaad o pakigsabot. So mo niya pangutana, unsa ang pinasahi o espesyal nga lihok sa pagpahilo na nga gipahimutang sa Dios ngadto sa tawo. So ang tubag niya mo kini, no? Sa diha nga nahimo na sa Dios ang tawo, no? Nahimo na siyang living soul. Misulod ang Dios ngadto sa pakigsaad sa kinabuhi uban kaniya. So karon na may pakigsaad, mo ni ang nigawas diha ang pakigsabot, agreement o covenant. Bigawas ang mihatag ang Dios og pakigsaad o agreement, pakigsabot sa kinabuhi uban kaniya. Apan nagaagad kini sa hingpit nga pagtuman.
So hingpit nga pagtuman ha, ang kini nga covenant nga gihatag sa Dios ngadto kang Adan, ang condition niini hingpit nga pagtuman niini nga covenants. Perfect obedience ang gidemand sa Ginoo. So, unsa man ning covenant o pagsabot nga gihimo sa Dios ngadto sa tawo nga kinahanglan himuon sa tawo diha sa hingpit gyud na walay sipyat. So, I mean sa tawo nga si Adan, no? Dili na kanato no dili na matahingpit, no? So dito kang Adan gid ni, no? So hingpit nga tumanon ni Adan. So mo ni ang covenant, sabot o agreement nila sa tanaman sa Eden. Gidili kaniya ang pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Kay magahatag kini og kasakit sa kamatayon. So, mo ni siya ang gitawag og covenant of works. So, pag-create yun sa Dios sa tao nga si Adan, mihatag dayon, misulod dayon ang Dios ngadto sa pakigsaan. So, sa tao. So, ang pakigsaan, ang pagsabot sa tao nga of all the plants, fruits o trees diha sa kanang fruit trees diha sa tanaman sa Eden, makakaon si Adan. Gawas niya itong usa. No? Nga bunga sa dili mansanas ha kay nanon man gud kay mansanas no? Ang noon man gud nga gikaon niya ni iba dito sa tanaman sa Eden kay moingon dai nang uban nga mansanas dili mansanas kay wa nag-mention ang Biblia og mansanas. Ang gingon sa Biblia, tree of good knowledge and evil. So bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan mo ra gi-mention din ha no. Walay specific name. So mo ni ang pakigsabot sa Dios. Gidili kaniya ang pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. So sugo na nya covenant ang Dios may magbubuhat. So siya ang naghimo sa covenant ngadto sa tao nga mao ni sundon sa tao diha sa hingpit. Kay kung masupak ni nga covenant ini nga sabot, masupak kani nga sabot, muhatag ni og kasakit o kamatayon sa tao. So, munang tawag niini sa theology, covenant of works. Hingpit nga tumanon ni Adan ang dili pagkaon sa maong kahoy. In the moment nga mukaon siya, muhatag kini niya kasakit o kamatayon. So, muna ang bersikulo nga tuong tanawon karon no? Galatians 3:12, dunya Genesis 2:17. So, muna no? Galatians 3:12. Apan ang kasuguan wala magsukad sa pagtuo kay siya nga nagabuhat niining mga butanga mabuhi tungod niini. So guys, good siya sa balaod. Now, kasuguan. So unsa gyud ang unang kasuguan nga gihatag sa Dios ngadto sa tawo? Mao tong covenant of works, no? So kini siya mga kasuguan ni nga gi-mention din na sa Leviticus 18:5, Ezekiel 20 nya sa Romans 10:5 ang iyang mga cross references niini. So basahon sa nato ang usa nga bersikulo nga ato ang pagaton-an karon kining Genesis chapter 2, 16 and 17. So sa 16 mo ni ang sugo sa Dios, no? Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tawo. Luna siya. No? Nagsugo sa tawo. So muna, sa covenant of works, ang covenant of works, it is a law nga i-obey sa tawo ni Adan. I-obey niya in perfect obedience. Na? So, nagsugo si Jehova sa tawo nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman. So, tanang kahoy sa tanaman, pwede makaon. Pwede kaonon ni Adan, no? Tanang kahoy sa tanaman. Sa 17, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo o sa dautan, dili ka magkaon niini. So na ang sabot nila. Covenant, sabot sa Dios o sa tawo. Makakaon si Adan sa tanang tanaman sa kahoy sa tanaman sa Eden, gawas niining usa. Dili ka magkaon niini. Kay sa adlaw nga mukaon ka niini, mamatay ka gayon. So pasabot, one single disobedience niini nga kuman muhatag nini kamatayon ni
Adan. So muna ang covenant of works, no, nagihisgutan din ha. Pauta na unsa may buot pasabot niini nga mga bersikulo ato karon nga himayon, no, ang pagtutar sabtan kini siya, no. Kung imong kitaon sa tibuok nga kasulatan adunay mga covenants o panagsabot o pakigsaan ang Dios ngadto sa iyahang mga katawhan. May Adamic covenant, ako nang i-mention niya, may Patriarchal covenant, may Davidic covenant, may Messianic covenant. So, rehisgot na mga covenants. Apan, kana nga mga covenant, tipik lang kana sa duha ka covenant nga gipakigsaan sa Dios. So, covenant of works, kanya covenant of grace. So, munang sa Old Covenant, sa Old Testament, sa Old Covenant, munang tawag ato covenant of works nga gihatag sa Dios ngadto kang Adan. So, ang covenant of grace una siya ang gihatag nga pakigsabot sa Dios ngadto kang Hesus. So, pagmitag covenant of works ngadto kang Adan ug sa iyahang tanang kaliwatan. Pag covenant of grace ngadto ni kang Hesus, no? Kay ang covenant of works for first Adam, ang covenant of grace for second Adam. So kinsa man si second Adam? Si Jesus Christ, second Adam. So ang first Adam mao tong nagpakasala, nag-disobey. Ang covenant of grace nga nagtumbok ang Christ mo ni ang faithful nga nagtuman sa kabubuton sa Dios. So muna itong hisgutan karon kini covenant of works nga covenant of grace. So hisgutan ang covenant of works tumbok na siya kang first Adam. Hisgot nga itang covenant of grace tumbok na siya kang Kristo Jesus na second Adam. So wala pa miabot ang covenant of grace, una nang gihatag sa Dios ngadto sa tawo ang covenant of works. So muna, no, miabot ang covenant of grace tungod ginapakyas ang covenant of works. So munang solusyon din ha. So actually problema ni pero solusyon eh. So ang covenant of grace nihatag ni solusyon sa tao sa sala. Ang covenant of works nihatag ni problema sa tao kay dili man makahimong tao diya, no? After the fall wala naman niya mahimo na. Muna nga ang usa naghatag og dakong problema, ang usa naghatag og dakong solusyon. Si Adan naghatag og dakong problema, sala. Ni Kuya Naps di mo kalimutan. Si Kristo naghatag solusyon sa sala. So kanang naay covenant of works and naay covenant of grace. Okay, so pangutan na. Unsa man di ay kining covenant of works? So covenant of works, pakigsaan o pakigsabot sa Dios ngadto sa tawo pinaagi og usa ka sugo nga pagatumanon sa tawo aron siya mabuhi. No? So mo tong sugo ang sugo Genesis, no, 17, ayaw gyud pagkaon. Sugo sa Dios ayaw pagkaon sa bunga sa pag-ila sa maayo sa dautan. Kay mohatag sa kinabuhi kung imong tumanon ang mao nga sugo nga dili ka mo kaon. Ngadto ang Adan, no, nga sugo niya. So para mabuhi si Adan, para magpadayon ang iyang kinabuhi, walay kamatayon diha sa iyang kinabuhi ni Adan, hingpit niyang tumanon kining covenant of works. No? So, Genesis 2:17, no? Jehovah nga Dios nagsugo sa tao, makakaontas na tanaman sa kahoy sa tanaman, apan sa kahoy sa pag-ila sa mga dili ka, ang highlight mo, dili ka magkaon ini. So, manang tawag ana covenant of works, no? Ang tao nga si Adan, gibuhat sa Dios nga may kabubuton. Ha? Mo ni, no? Ang tao nga si Adan gibuhat sa Dios nga may kabubuton sa pagpili. Wala siya gihimo ingon nga ugsama sa robot. May kagawasan si Adan sa pagpili. Ang tawag niya na mutable will. Nasa mutable will, makusag-usag nga kabubuton. So, pero gihatag sa Dios kana siya nga mutable will sa tao. So, ako nag-discuss ang mutable will, dili na siya strong na will. Ang mutable, gitawag na sa mutable kay mausap-usap, no? Pwedeng mo pili sa maayo, pwedeng mo pili sa dautan. Kay mo na ang mutable will nga gihatag sa Dios din Adan.
wala gihatag sa Dios ato kang Adan ang perfect will. No? Ang nakaangkon sa perfect will ang Dios lang. Pero pag mayong tao will kauboton sa tao, dili na strong, dili na perfect, kung dili tawag na mutable will. So, ang tawag na sa theology, no? So, gitagaan ang tao sa Dios og mutable will. Aron mo pili. Sa pagpili, kung sundon ba niya ang sugo o dili niya sundon ang sugo. So, muna naitabo diya sa tanaman sa Eden. So, naakaroon sa mutable will ni Adan ang pagsupak o pagtuman. So, sa dagan sa istorya sa Genesis, siyempre si Adan nasupak. Ipili niya ang pag-disobey. Wala niya ipili ang pag-obey. So, dinhi sa covenant of works, ang Dios mao ang gahimo niini kay siya man ang labaw o magbubuhat sa tao. Ang unod sa covenant o sabot nga mabuhi si Adan hangtod sa hangtod. Mabuhi siya dan hangtod sa hangtod. Basta dili lang siya mukaon niadtong bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo o sa dautan. Mao toy covenant of works. So, kung consistent nga sundon ni Adan katong sugo, mabuhi gyud sa hangtod. No? Depende na sa iyang will, mutable will. Kung mopili siya sa pag-obey o kung mopili siya sa pag-disobey. Sa paghimo sa Dios niini nga sabot o covenant ngadto kang Adan, wala pa siya nahulog sa sala niini. No? So paghatag sa Dios sa maong sabot, wala pa nakasala si Adan. Hingpit ug matarong pa si Adan ingon nga binuhat sa Dios. So pero naaman sa imo mutable will mo nang naa ni Adan ang pagpili o sayop ba o supakon ba niya o tumanon ba niya. Okay, mo ning sabot covenant sa magbubuhat ngadto sa iyang binuhat. Covenant sa magbubuhat ngadto sa iyang binuhat na si Adan, special nga pagpahilo na sa Dios ngadto sa tao kay gihimo kinaniya pinaagi og covenant. Sabot, no? So, unsay nakita mo sa Genesis chapter 3. Now, ang Genesis chapter 3 nahulog si Adan. No? So dili pa na ng Genesis chapter 3, but pasabot, may pili si Adan sa pag-disobey. So, munang tubag sa 1689, muning sa 1689 tubag ko sa gipahayag, sa diha nga nahimo na sa Dios ang tao, misulod siya sa nato sa pagsaad sa kinabuhi uban kaniya. Ang Dios balaan matarong og hingpit sa iyang kinaiyahan unya gihimo niya ang tao sama niini nga kinaiyahan sama sa iyang dagway. Para adunay ilhanan sa magbubuhat ngadto sa binuhat, kinahanglan adunay sabot pinaagi sa sugo. Ang tao nga binuhat may utlanan. No? Munang may utlanan ang tao nga binuhat. Dili siya pwedeng mulabaw o mutupong ngadto sa Dios. So, kung sa may utlanan sa tao, dili mula pa sa kung unsay isugo sa Dios. So mura ang planan. So tao ka lang, Dios ako, nahanglan nga ikaw nga tao, dili ka molapas sa kung unsay akong isugo. Munang si Adan kay milapas man sa kung unsay isugo sa Dios, munang nahimo si Adan nga trespasser. Nahimo siyang trespasser siya. Munang diha nahulog ang sin kay milapas siya sa kung unsay gisugo sa Dios. Ang sugo sa Dios dili magkaon, may kaon siya, may trespass si Adan sa sugo. Munang ang tao nahulog na karon nga trespasser, no, sa maong sugo. So Galatians 3:12 mapan ang kasuguan wala masukat sa pagtuo kay siya nga nagabuhat niining mga butanga mabuhit tungod niini. Mo mong gini-explain sa Galatians nga sa diya sa Old Covenant, kung hingpit lang tumanon ang katong kasugo, mabuhi gyud ang tao. No? Pero kay ang tao mipili siya sa pag-disobey. No? Muna nga nahimo siyang trespasser o makasasala. Gi-explain ni Pablo nga kasuguan lahi sa pagtuo. Kay ang kasuguan ilaw na sa covenant of works, buhaton gani nimo ang sugo, dili ka mamatay. Tumanon gani nimo ang kasuguan, mabuhi ka gayon. Muna giingon diya sa covenant of works. So apan ang pagtuo ilawom sa covenant of grace. No?
So lahi ang pagtuo. Ang pagtuo ilawom sa covenant of grace, mutuo o musalig gani ka kang Kristo, baluwas ka o dili ka mamatay. Mao nga ingon si Pablo nga dili pwede nga ang kaluwasan pinaagi og balaod og pagtuo. So nga ang kaluwasan pinaagi ra gyud sa pagtuo. Dili kaya ang uban manggod nga tinuohan, maluwas sila pinaagi sa pagsunod sa balaod plus pagtuo. Wala na giingon dinha kay managlahi kining balaod og pagtuo. Kay ang balaod ilawom sa covenant of works, pero ang pagtuo ilawom sa covenant of grace. Nya ang uban nga tinuohan nga gi-merge na nga ang kaluwasan works plus deeds. kuan pagsunod sa balaod nya pagtuo. Giipo nilang duha nga manabuwag man na. Kay ang balaod ilawom siya sa covenant of works, unya ang faith ilawom siya sa covenant of grace. So dili pwede nang buwag, dili pwede ipuno na, buwagon gyud na sila. So sa Old Testament covenant of works, kung gito pangadan. Pero diha kang Christ, covenant of grace, pagtuo, no, ang kaluwasan. So, muna ang atong doktrina sa sola fide. Sola fide, faith alone. Wala agoy kalabutan diha ang law of the works, works of the law. Why kalabutan diha? Faith alone gyud siya ang itudlo nga ang tao maluwas. So, munang sa Leviticus 18:5, busa ang akong kabalauran ug ang akong mga tulumanon pagabantayan ninyo nga kung pagabuhaton sa usa ka tawo mabuhi siya kanila ako mao si Jehova. Mo may sugo niya. Covenant of works man dito. Inana ang gisgotan. So lahi ang covenant of works, nya lahi gyud ang covenant of grace. Mao nay covenant of works. Mao nay paagi nga mabuhi ang tao sa unang covenant usabot sa Dios sa tao. Tawag na old covenant, no? Daang sabot, daang kasabutan. Muna ang Old Testament gitawag sa daang tugon, daang kasabutan. Kaya diha nabutang ang old covenant, no? So nga paagi sa kaluwasan mabuhi ang tao pinaagi diha sa pagsunod sa balaod. Ihatag ko kanila ang akong kabalauran o gipakita kanila ang akong mga tulumanon nga kung tumanon sa tao siya mabuhi kanila. Covenant of works na nag-isgotan din sa Ezekiel 20:11. So kini ilawom sa old covenant o covenant of works. Nga ang tao mabuhi o dili malaglag kung tumanon sa hingpit ang tanan nga kabalauran sa Dios. So muna diya sa old covenant, no? So sa Romans 10:5 si Moses nagasulat may tungod sa pagkamatarong nga pinasikad sa kasugoan nga ang tao nga magagawi sa maong pagkamatarong mabuhi tungod niini. Covenant of works, explain ni Pablo nga si Moses diya siyang masunulat nga ang tao mabuhi gud siya kung sundon niya ang kanang covenant of works, ang balaod. I-explain ni Pablo nga lahi ang old covenant unya covenant of works sa new covenant, covenant of grace. Muna pag-abot na sa Romans 10:9 and 10, sa Romans 10:9, muna niya ang covenant of grace, no? Kay kung pinaagi sa imong baba, magasugid ikaw nga si Jesus o ang Ginoo o magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. So, lahi na. Naman, Romans 10:9, gahisgot siya sa covenant of grace. Nya diya sa covenant of grace, ang pinaka-uno diha faith, no? Pagtuo. So muna ingon dinhi, statement din sa Romans 10:9 nga lahi na siya sa old covenant. Sa old covenant, trabahuan gyud nimo ang paningkamutan gyud nimo nga dili ka makalapas sa mga sugo kay mabuhi ikaw. Pero sa covenant of grace nga itudo ni Pablo, ingon sa dinha nga pinaagi sa pagtuo, no? So og magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanaw sa Dios gikan sa mga pataynan maluwas ikaw. So i-explain ni Pablo nga ang old covenant lahi sa new covenant. Kay ang new covenant mao ang covenant of grace nga ang kaluwasan pinagi sa pagtuo lamang og walay kalabutan ang kabalauran. So muna nga sa Reformed teaching, sola fide, faith alone gyud atong gibasihan diha sa kaluwasan, no? Ngunit tubag sa 689,
Misulod siya nga to sa paigsaat sa kinabuhi, uban kaniya apan nagaagad kini sa hingpit nga pagtuman. Gidili kaniya ang pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo unsay dautan kay maghatag kini og kasakit sa kamatayon. Og kabinan. So dili namoy paagi sa kaluwasan ang Old Covenant. Conclusion ako. Before ta mo dawat sa mga question, no? Old Covenant of works, ang sabot sa Dios kang Adan aron siya magpabiling buhi hangtod sa hangtod. Result? Pakyas. Failure. No? Nang failure man sa Adan niya. Genesis chapter 3. So sa Genesis chapter 3, the fall of man, yahan ang gisupat ang sugo. Si Iba ang si Iba ang gitintal. Si Iba ang gitintal, si Iba ang mikaon, si Adan ang nabuthan. Ngano man? Nasa may tubag niya na. Nganong si Adan man ang nabuthan sa sala, nga si Iba man ang mikaon, si Iba ang gitintal, si Iba ang mikaon. Una. Kaya usa naman sila. Kanya nga si Adan mang nabuthan. Kaya si Adan ang gitagaan na nga covenant. Okay, so ang tubag niya, wala pa si Iba. Wala pa gioperahan si Adan gikan sa gusok ni wala pa gioperahan si Adan nagihimong Iba. Gihatag na ang command. Pagkahimo din sa Biblia, pagkahimo gayud sa tao, sa lalaki, misulod ang Dios sa pakigsaan. So, si Adan, aduna siya responsibilidad sa iyang asawa to teach sa unsay gisugo sa Dios. So muna nga sa temptation, si Iba ang gitintal, tapos si Iba igo na lang pud gitintal sa iyang bana, unya mikaon si Adan. So si Adan ang nabuthan. Ang tawag sa theology niya na kanang feather, tawag na pa sa kalimutan term? Federal head. Okay. Federal headship. So, manang tawag na federal headship kay dito si Adan unang isugo niya na wala pa si Iba. So dapat si Iba, so under subjection kan Adan, maminaw siya kang Adan kung unsay tudlo. So kung si Iba link-on siya, nakahibalo siya, kaya naanam mo dito sa tubag ni Iba, kaya ang sugo biya, lahi naman ang tubag ni, sa temptation, lahi naman ang tubag ni Iba na sa bitin. Tanawa ang tubag ni Iba sa bitin sa Genesis chapter 3. Kaya ang sugo sa Dios, sa Genesis 2:17, sa tanang-tanaman, sa kahoy, sa Eden, makaon siya. Yaningon siya, dili lang pwedeng kaunon ng katong kahoy sa pag-ila sa mga dautan. Yan, during temptation ni Eve, naigipuno si Eve. Naigipuno si Eve na tubag nga to sa bitin. Nasa gidugang. O dinha na bitik si Iba sa iyang gidugang. Sa 5? Genesis chapter 3, karon ang bitin malalangon labi pa kay sa katanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios ug nag-ingon siya sa babae, di ay nag-ingon ang Dios dili kamo makakaon sa tanang mga kahoy sa tanaman. Muni ang first nga throw ni Satan sa iyang temptation. Di ay nag-ingon ang Dios dili kamo makakaon sa tanang mga kahoy sa tanaman. Mitubag ang babae ug ang babae mitubag, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Sunod na tubag ni Iba, apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa tiliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon niya na, bisan maghikap niya na, aron kamo dili mamatay. May kuman ba ang Dios nga sa kang Adan nga bawal mahikap? Wala. Pagkaon na yun. Ang kuman ni sa Dios nga kang Adan, dili mukaon. Pero may gidugang man si Iba dinhi, bisan maghikap niya na,
dili pwede aron kamo dili mamatay. So mo nang ni continue si Satan sa temptation. O dili gayud kamo matay. Mo nang trick dito ni Satan, no? Ang iyang subtlety, dili gayud kamo matay. Kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. So dinhi na ni yield si Eve. Ug sa nakita sa babae nga ang kahoy maayo kanon, na maayo kanon og nga kini makalipay sa mga mata, o nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tawo, nikuha siya sa bunga nini og mikaon, og gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya og mikaon siya. Ang sin of disobedience. So sa covenant, ang sabot, no, mo maneno pag sabot. Ingon ang Dios mo man atong sabot. Dili ka magkaon, ayaw kaon. So sabot na ang tawag na covenant. So pag sabot nato nga mo ni mo na ayaw pakyasa. So karon dinhi sa sabot kinsa may pakyas? Ang tao. Okay, so sa sabot tali sa tao o sa Dios, niadto nga covenant, ang tao Ang diha sa iyang mutable will, diha sa iyang mutable will, misupak. Diha sa iyang mutable will, mipili sa pag-disobey. Nangod sila sabot daan. Sabot na daan. Yan na. So, nga ikaw nga tao, dili mo kaon. Ako nga Dios na mabuhat, nagsugo nimo. So, ang imong obligasyon, imong responsibilidad, ayaw lang gid og kaon sa aton sa pag-usay atong kasabutan. Unya, nganong may kaon man si Adan, nganong may kaon man si Eve sa maong kahoy. So, tungod kay ang ilahang will, mutable, mipili sila ngadto sa pag-disobey. So, muna nga, kining disobedience, choice gina nimo. Sa pag-disobey nimo, dili na pwede nga ipamahid nimo sa uban. No, imo ginang choice nga may pili ka. Nagitagaan ka man ng mutable will, so mo na nga pag makahimo kag sayo, dili wala kay pasamahin nang lain. Imo ginang pili. No? So mo na giingon din ha, no. So sa old covenant of works, sa sabot tali sa Dios ug kang Adan, pakyas ang tao. So, ang tawag din karon, sinner na ang tao, trespasser na ang tao, makasasala na ang tao, disobedient na ang tao. So, tanan nahulog na sa diya. Ang tawag na sa tao, comes short of the glory of God. Ang tao comes short of the glory na standard na sa Diyos. So, kaya ang standard sa Diyos, perfect obedience. Muto ilang sabot. Pero kay mipili man ang tao diya sa pag-disobey, so nahimong na fall short ang tao sa glory of God. So muna nga ang tao karon dili na gyud sa matawag perfect, dili na gyud sa matawag hingpit, dili na gyud sa matawag nga matarong tungod kay masinumpako na siya tungod sa pagsupak sa usa ka tawo na si Adan. Pakyas. Sa lato nga pagkaistorya, sa old covenant of works, pakyas ang tao. Okay, dito sa covenant of grace, no? Dili na ito i-explanation na ako lang hindi kahatag idea. Sa covenant of grace, tawagan na new covenant. Munang diya sa new covenant, kag Kristo na siya, no? Kisa may nagsabot din sa covenant of grace. Ang covenant of grace ang nagsabot, ang panagsabot sa Dios ug ni Hesus. Dili naman pwede makisabot ang Dios sa tao, kay pakyas na siya. Pati kaliwatan ni Adan, pakyas na. So, pakyas na. So, munang nga, misunod ang covenant of grace. So, kung suman ang covenant of grace, ang panagsabot sa Dios o ni Jesus. Kasi sabot nila, ang pagtubos sa iyang katawhan nga gikan sa kaliwatan ni Adan, pinaagi sa pag-ula og dugo, covenant of the blood of Christ. Muni ang dilampos. Natuman man ni Kristo, di ba?
during sa Garden of Gethsemane, hindi na lang pabasa ko yung narrate, no? Dito sa Garden of Gethsemane, kato ba ang account ba nga si Jesus Christ, nag-pray siya, tapos nanggawas ang dagko kay mga singot sa iyahang lawas ba, na nanibupok ang murag dugo. Unya, ningon sa dito, Father, let this cup pass from me. Temptation to. Dili lang kay si Jesus Christ, gitintal siya dito sa desert for 40 days and 40 nights. In the Garden of Gethsemane, gitintal siya dito. Na-temptation dito. Gusto siyang muatras. Tuningon niya, let this cup pass from me. Gusto siyang muatras sa sabot. Muna nitabo dito sa Gethsemane. Gusto siyang muatras. Ang dili siya mo padayon sa paghimo sa kung sa ilang ikasabutan. Diya sa covenant of grace nga tubso niya ang makasasala, pinaagi sa kamatayon, sa pag-ula og dugo. Unang ningon siya, let this cup pass from me. Pero sa tumoy niya na, ningon siya, not my will, Be done. but your will. Kay naay temptation dito, nahitabo sa Garden of Gethsemane nga muatras si Jesus Christ sa unsay ilahang sabot. Pero wala gid siya muatras. Ni padayon siya mo nang grabe ang singot adto. Ang meaning sa thirst katong sa perspiration, sa singot, sa sweat, ang meaning adto mo to ang struggle ni Jesus Christ kung mupadayon ba siya sa task or muatras siya sa task. Pero naa sila sabot manang sa eternal covenant, nasa lay sabot nga sa covenant of grace, kamatayon ni Kristo, iyang kamatayon ang makaluwas sa kaliwatan ni Adan. No? Iyang kamatayon. Manang tawag niya na munang Lord's Supper, dili na nimo pwedeng jaga-jagaan kanang pagpartake sa balaang panihapon. Kaya usay meaning din ha, kanang kalampusan sa gihimo ni Kristo Jesus nga pagtuman sa sabot nila sa Dios na tubson niya ang katawhan pinaagi siyang dugo. Mo bitaw lang every first Sunday kung sa may inyong pamaagi sa pagpartake sa Lord's Supper, kinahanglan tambungan sa mga Kristohanon. Nga naman, mo kinasya ang diha gituman ni Kristo Jesus ang ilang sabot sa amahan ang pagtubos sa makasasala. Munang ginasugo na ni Pablo nga chain of command nga sa tanan ng mga tinun-an, from generation to generation, himuon ang pagpartake sa balaang panihapon sa mga Kristohanon. Kay mo na ang nag-signify sa faithfulness ni Jesus Christ to the covenant. Yan pagtuman sa covenant sa Dios nga siya ang tubos sa mga kasasala. So unang kini nga covenant of grace nilampos ni diha kang Kristo Jesus. Wala napakyas. Kung ang first Adam napakyas sa covenant of works, now ang second Adam nga si Jesus Christ nilampos sa covenant of grace. Muna ang atong kaluwasan naagid kang Kristo Jesus. Nasa faithfulness ni Jesus Christ sa iyang pagtuman sa sabot nila sa amahan nga langit nun sa pag-ula sa iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo. Diha ta naluwas. Dili pinagis imong effort, dili pinagis imong panigamot, dili pinagis imong pagsimba-simba, dili pinagis imong pagluhod-luhod, paglubina, pagpangadje, kung ano sa paman imong ginabuhat niya para maluwas ka. Dili ingon niya na ang kaluwasan naa sa dugo ni Kristo Jesus. Ang kaluwasan naa diha sa gibuhat ni Kristo Jesus ng paghalad sa iyang kinabuhi dito sa krus sa Kalbaryo. Agig pagtuman sa ilahang sabot sa amahan nga tubuson niya ang katawhan, iyang mga katawhan pinagi sa dugo. Question. Sige,